Karon mga bay, na si Team Wim, sus grabe, taga-iligan. Layo kayo. Oh, what's up mga kandingon? Wow! Oh, nasa diri karon mga bay. So, karon mga bay, na si Bro sa Team Wim vlog. Grabe, blood. Edit niya. So, nanito mga bay, na libre gyud kay timing birthday. Ang lag na yung birthday. Pwede klaro nila kawa mga bay. So explain na ako niya sa video. Kung si panghit sa initabuan ni nga. Grabe gyud nakalimot ko. Puguya gayo. So muna itabo mga bay. Sa permente na mo comment. Kita ra gyud mi kadugayan. Wow. Hey, bye ka mga idol. Hi. Oh my guys. Idol. Timing kita naka-vlog yun. Kaya wala sila ng pang-music. Music yun eh. Take vlog. Sabak kayo. So kami mga bay, may plano ni Bro Charles ano yung balos may grad siya. Yunhan git mi. Ganit. Bisa na, alas 3 pa kung masas kadlaon doon igikan. Gaya pag iligan? Oo, iligan. Layo ba yun yung iligan? Amuha, layo ba yun yung Valencia? So yan yung ituyuan. So si Motorel. Wagin itong as Motorel. Puno na si Motorel. Motorel, basig. Moto chickmate po. Basig na sila. Kay balinsa man akong target ang mga drone. Kapag ito case. Pagkasunod, ilawas ng kukuhan ng overview. Pero kanina si Team mo yung mga bay, believe ko ano kay grabe, di ini madlok mo rides kasi pag siya risa. Laman ka was this and lawan? Oh, kusunada kayo ni sa mo rides, ini basta-basta. Pre na to ba nga madlok ta. Masasuhan ba? Hindi madlok dai adlokan. Oh, nag-adlokan mo muna dito sa rides, nating lami ang rides. Taman niya wagid, mag-suicide ni. Siya to na una na. Team Wim. Kuya Marbs vlog, power kayo. Bro Charles. Yeah, Kuya Marbs, shout out. Una bro. Una. So naka-record pa jud taon akong empty batteries. So si Team Wim, so moro gini itong masabay karon re sa ator gid sa masabayan gamay kadjot Tres Valencia, gisuroy na mo siya. So at least nakalaag si Team Wim dre ulo kay mi yahak. Nagsabot-sabot pagid mi ani mga bay nga karon nga Domingo, timing maday nga birthday ni Ma'am Karen. Niya nag-duty ko. Sus. Niyan higit taon siya nang adlaw ni ganina alas 3 sa kadlawon nya muuli na pud ron alauna pa oras. So ihatod siya nako sa balay. Kay paul mo na ko siya og shock kay buto na yang shock sa atras. Kay kato kong shock nga akong inilisan goods pa man kay to. Kay pahulam na ko sa iya kay mag priority palit daw siya og power pipe. Naibog siya sa mga power pipe mga bay. Bro Charles na nakauna. Hazard, kita naka-hazard. Gani magpataw ni hazard karon. Tawran na ni Bro Charles ron dito. So tanahan to ang center ani kang kan Team Wim kung street pa ba. Street pa yapon yang ligido, dili hiwi. So dili pa kay bunog. Dili pa bunog. So kung asa tama ng record na to ani, dihan na gini. Diyan ni taman. Diyan na gini taman mga bay kung asa dapit ni mong record. Kubo na kayo kung memory card oh. Buto na yung shock sa atras duha na buto yun kang Team Wim sa likod. So inaanaman na ba sa mga amigo na to mga bay, ito gina sa Pahulmon.
Buko? Buko juice? Salad ba, salad? Kita? Try siya ba? Ah. Hapit ni buko juice. Shout out Team Wim. Nagsabi ra gid mi. Higo ra gid mi nagkita. Hapit na salad ah. Dagsaanan na nga kan salad dire hapitanan sa Valencia. So karon mga bay, mga nay panahon nga nag voice over ta kay ang ilahang saladan dire bukuhan o salad dire wa di buko apil dire. Kuan ni mga bay na music na kanta-kanta diha nga kinaraang kanta. So karon na si Bro Charles o si Bro Team Wim. So amo gid sang giubanan dire mga bay kay para gid makatilabod sa dire sa mga dagsaanan sa Valencia nga saladan. Naghapitanan jud gani dire. May nahitabo karon kay nagsabot-sabot mangud mi ani di ay unya saon mo nakalimot man jud ko, so pasensya jud kayo Bro Team Wim. So sige lang, at least ulit man pud yung pagsuroy dire kay lapos na mo siya gipasaglahan. Mo gyud siya giatiman. Timing pud na nga ako duty pero nari event na mo na nga duty nga may mga pwede ra ko makikasikyas. Kung sad may nakadulaan ng panahon na, so pwede ra ko makikasikyas na. Mo sa sing isabayan kay muli na mong gud ni. Muna nga ako na lang sa siyang hapit diri kadyot mintras nga padulong man mi sa balay. So mapitan man namo ni. Unahan ra ni diri aning Nay Robinson, unahan ra ni sa diri mga bay. Kung padulong kag balay-balay. Patilaw na mo sa diri para maka-ride siya og siya ra. Di siya magsaba, makalabay sa diri, so at least pwede siya mahapit diri magpabugnaw. Lima ra ba ni kay nang libre ra ko ani niya kay ako din ni wapay kwarta kay kung bago ni mga bay nabilin sa sakyanan. Wapay dala taon lisensya ani. So na dili niya ang sakyanan tuwa naghasaan nahwa gid taon. Sayang jud kayo. Nawa jud koy dala kwarta na pug lisensya suroy. So okay ra man pod kay chill ra man pod mi. Ayan. So si Team Wim nakalaagri yun og Valencia. Yan, nakasabay na mo. Ang ini Bro Charles, so at least kami na po sorry ay po no ba? Ay, tulgon nga kay. Okay kaya po ng rides ni Kandere ni Team Wim. Amo kaya po sang giban-ubanan. Kay Ponda makauli ang partner gikan sa abroad. Laag daw sila dire. Kani naman si Bro Charles, din hilig mag-vlog-vlog oy. Din sa hilig mag-vlog-vlog. Puyan siya. So palit sa may og hazard switch dire kay magpataod si Bro Team Wim. Gapilan po nagpalit ni Bro Charles o ganing flasher para sa hazard nga buhaton niya kang Bro Team Wim. Sumapit sa migbalay kadyot kay naibog si Bro Team Wim nga nay hazard among motor sa butangan pa daw niya yaha kay yaha ko ng mga barkada dito daw sa Iligan maglagot do siya kay kada gawas kuno silang trabahoan. Sidog pasikat sa hazard ulit kay siya kay mga bago mo kuno tilang motor na ipataban da na hazard. So ngiyapod karon nagka-desisyon may nga si Bro Charles yang butangan kay dali ra man kani sa butangan mga bay. So yang installan sa balay mahapit sa kadyot kay mga gamit aman sa balay gibilin god. Kaya hatod na mo siya dito sa Coronia. So dito na may magbulag-bulag ani mga bay. So kita-kits ta dito mga baya. Matik na, nakahazard na. Nakahazard na ang tulo. Bro Charles, works na tanan mga bay. Presa, apil sa kuha. Kung hazard. Kang Team Wim, hazard na po. Matik. Matik na, matik.
Oh, mo na yung ginadulaan. Kanay matik. Mo man ang Hilux. Libre na. Ha? So, pauli na steam wheel. Amor sa isabay dia sa kuan sa Metroplex. Full tank siya dia, so biya-biya. Dito na siya. So, ride safe bro. Kaya ako bro, ako picture bro. Kaya na, picture din. So mga bay. Oh. Right, so muli na si Team Wim, Iligan. So bro, lamat kayo sa pagbisita bro ha. Sunod na po. So, hapunan siya. So, Wait lang. Puro may nawa.